guys, masong adlaw yung tanan. Nakauli na rin ko sa family house. Arang dugaza na dito sila dalton. Hapit mo, tulo ka semana. Dito ko sige lubog-lubog. Malingaw man kong dalton. Ngari ko na rin sa bus. Nalipay ko kagihinluan ni Dodo ag juta nga ang napalit. Hindi na si Dalabeng. Isa pa nang tewa sa kahinlo uwan ay uwan. Isprayan ang mga kugon arong mamatay lagi kay tamnan og kanang naay utanon. Mahal ka ato daris buhol ago nga utanon. Bisag asa. Bisag di sa buhol, mahal gyapon. Nakahinay mo ko sa buteng, duha ka buok basig ma, pwede na na. Ang kuan nga sa kabuteng kay basig pwede na ni. Lami man ihigop og kanang may sabaw sa buteng lagi. Di man ko na rin preso. Kana sa kop naman is duta nga ang ipalit, okay na ni. Eh? Pwede na lagi. Pwede na jud. Uy! Matulog ko sa Manila, anza. Wapo ko kakuag buteng. Pwede na dyan ni. Ang hater, basig sundang. Mga sundang nila lapu-lapu. Gay. Mga bigkilang kamot. Uy. Kahit man. Kudaog. Maglisod na ba sa kong nga ni dyan? Si! Atro ka banda! Ban-ban sa mga iro-azar. Ang mga butang dari, mga habog. Masugaling ka na isa nga, kuwan. Pamunga pa ni daghan, pabunuhan ni na ni Dodo. Pero manakagbunga. Uy! Hala! Arang maning kalamon. Inuok ko. Nagkamali ako. Hala, umday unod. Wala mo din sayang-sayangan. Sa jugo. Sige laman. Karena nakasagad ako sa buteng. Kay kuan pa man sa araw pa man ka. Lamon. Wa pa man unod. Abi gad ko kuan karang nai. Buteng na siya dakoon din siya lubiha di ay. Dakoon din lubiha ara pang isang aton og sumbitay. Abi gad ko kuan na siya sa buteng na. Dapat di ay atong gituktok una, ana. Di pa di ay. Pareha man kuras ugusay ko si mo, nutuktok ni mo nga na. Nga na ko bugbuteng. Dako nag-agis Dodo sa isang paglampas dari. To na si tira ng mga karlan. Iniguli na dani pohon. Malingaw na ko og naanan ni mga tinanom. Nanay palidya, nanay pipino nga na ba? Ang mga lubing ang ipatanom ni Manong Roy. Aga ba na intunsis? Gamay lang man salin. Mo na salin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 po. Kaya tawang Paskuhan. Papa mas abos. Kana lang pasunan na may lubida ang gagmay pa. Jagdari dapit. Agdari dapit gikaos kanding ag napuo na pud kabuok gikaos kanding. Kuya din kanding di ay. Pero sige na naman kay. So ang gikaon nawa lang kanding kay gabalig dyan sa amang igagaw. Guys, manglakaw mi guys. Ato mis dagat. Di ka nang may Magsugbag ko may tugnos. Excited ko magsugbag tugnos. Karon pa ko ka kuan. Karon sugbaon og kuan.
Si Atan man na nagkuhan. Di, kananay. Si Atan na may nag-leader ng Sugba ug Tugnos. Nagsugba Victor Nos kay lami ron. Sa ila ko ng Trinidad. Ag Tugnos isugba. Lami na. Hindi sila nakamautan. Aman. Di man ni ana. Hindi makatulog pa. Ay magtingin. Hindi may Atong sa Trinidad. Shout out sa mga taga Trinidad diha ang mga silingan ni. Juan, Atan. Jonathan Bakatan. Jonathan Bakatan di ay. Oh, sige mo nga kay tan kay combine po. Atan, Jonathan, Bakatan. Kay namaligyan ko lakatan. Jonathan Bakatan namaligyan ko lakatan. Lakatan niya paninda sa ulaman. Kasi kana combine po. Malindag lakatan, malindag prutas. Alita burata. Wato kay kana burata. Na burata. Abi daw kay kain laban ni Alice nako kaya lido no. Bakaw lakatan na. Dato ni, bakaw lakatan. Di lagi kay nagsabot bis nanay nga ato ko kadug. Kay gimingaw ko nanay. Babay ma. Kay ako bitik tuwas iro. Jawara ko kadug ni nanay. Isa man pinahanap. Ang mga nanay. Ngayon si isang budog. Ni nanay pod. Nato na. Dog lang mata, yan na. Di ito ni munay. Bay, kaga ko kay mula gara bukos Manila dai ugma. Ataw tatiri manawagan na bukot vlog tatiri mo kung suksok tatiri. Handumanan kay manawagan. Ano pinili kamay? Mula gara bukos Manila lagi. Mas kabiyad tumakuni mo katapad tatiri. Na tulong ko sa ugma. Nang ganon na At tulong ko sa lang nila kurami. Minda mo dito nakas Manila tatiri. Udso na kasi sa mga hatod sa airport. Ataw kay mingawon ko tatiri. Muli ra ko po. Duara ba ko kadlaw dari tatiri mas kabiyad to kuni mo kadug tatiri. Ana mamanghura na kanimong mama. Sa motron kay Valentine's Day. Day. Kainan para Bisa tugi ka suno sila ang puti ang malaki. Si, Rosali. Muntik man. Namuti kay unti na sa gigas tagbiyaran man, syudad. sa mong giingon. Hala ba ning? Kuha do, isda. Pagi. Sana? Kuminaw sa tiriya basi maita tong mama kadugatan sige kung tabuk-tabuk. Di lagi. Kau na magbuka. Times ag birthday ni mo di ay tay. Tay. O tay. Di ba ana mi kadug nimo kumilit siya? Di ko tay. Na, sa tay ko. Pundok naman lang itong Wala. lingkod. First time burger. Basing bukas na tayo daring pagi ko Ang tiriya di paminaw sa tiriya di na mo kumiskwela tiriya. Ha? Di na mo kumiskwela tiriya. Ano naman? Mama gyapon ga di ko kabasa tiriya daw. Pagkilapay sa Kau na ka. Wa mo si koy na mahuan dadto tiriya. Uy, tawag na eh. Kau na ka. Pama. Tatiri. Masayan. Doon nakabalik ug Manila tatiriya. Mura gara ko ko ibis. Di ba? Nagsabot basa ta tatiri pabuwagan na ko elimoy tatiri. Dili ka mo nuing limoy, ka mo hilak man na. Unta poli ara sila inagka mansari tatiri. Cha! Ja, Ngra di sa apa kadiha. Sundog. Pauli on rag mansari. Sinundog ni Ati Duli Siguro at Ate Isa. pakasal pa ka ganiha ay. Apil. Libre to. Magya po nung gibuwag ra. Di man. Nung sinumbagay ra. Maado man sa nung na-blessing sa kuan. Espiritu Santo. Ano? Asa, kagoro. Di ako yabilik siya. Bapo mo na, aganak man ang kuan. Ito ijo mo. Saba. Orang kayak ignorante oh. Ano ba pala suki kalisan niya? Nagbutang na nari man din. Di matay mo ma. Di matay. Dahil dyan uyab dahil. Di matay mo mauyab di kaya. Hindi ka karay. Kami na mo. Lahat tay. Ada pa siguro to guyab yan ang minor kay muyab din una. Ato lagi. Mo lagi. Naali na tayo. Uy ah. Kalian na pag kay si Romeo. Nawa. Delo. Hanap na uyab dahil. Likod. Lingkod. Likod. Lingkod ba? Gidawat at tubig kami sana hangin mo naman gidawat.
Di na padugon nanay. Halim ko Saan mo bititis? Ang ginawa kong magbalantay ang kasukuhan ko na. Balantay. The Lord is my shepherd. Sa English pa. Saan mo 99? 91. 99 po. Kaya mo pagkakuy, hapit na kalimutan. Mama nagikaang niya na nga naghikag tos kuwan. Magkuhan og 50 ka kilos o sa kalasok. May magidit anda. Mo to'y giwali. Katong simba may pura may puti. Ni kuwan, di naman ko masgot sa nga sa nagwali. Kung sa pagkakadlawon, naghikag si Burato. Ano saan? Katama na kinabog, muriatik. Yoyo. Kay naminaw si Jaswali. Arang wali ni kuwan ni Diskat mo itong piliti. kami lagi tunig. Mura mas isang nahadlog. Kay agit ang giwali kay parte mas pagtapos sa kalibutan baka ng mga linog ang kasugana, ganda niya mga gira. Basta kayo mga kuha na, pangitabuon sa nahadlog mo na siya. Ibig okay ba ito siya kay masuko ka itong hatod tuba ba? Nanda, naghikog. Basta hindi po kasi pag-ina sa bugot tayo, te. Itong agit ang giinom, muriatic, Ang kapo sa masakit. sa kabutilya. Ikaw ulit siya, di magubuyab. Mo tuwa siya kaabot sa hospital nay. Diara siya sa ambulansya. Wala pa kaabot sa tagularan. Di na nga ipadingog ng mga parte sa mga katalagman ug kanang nay ning agi og depression ba kanang nay. Ganang madlag ba kang maabot naman ah? Di ba? Ang kato siya ning agi na to siya kadangat sa isang pangutong. Ang sara kadang mas nga tumor siya nahadlok wa na siya kato pagkagabi. Ngayon daw isang depression. Mo to nga nagkuling-kuling sa mga kabinet kanang panggibatang sa kabinet ag karang kuwan. Muriatik. Ikaw yan, dali ikaw yan. Muriatik. Kaya rin jo, ano matawag ka ng saan mo 23? Sa kuwod ko na sa una. Kinsay mga ito katsara. Dagi mo sriya sa kakawa para kung nis mga silingan nga mga kuwan. Maritis. Oh. Daraghan. Tama lagi sa baw. Kuan man na suka na. Dito na ni siya matik na ni. Oh, pabukaw na naman ni kay tuba na yung butang niya, wa may aslom. Muna pagpalit ko alam. Grabe sriya arka. Matik adyo magluto-luto. Wa may lingaw. Lutuin na ito, tangi. Puro na nito suka, tuba. Sa una ag sud ana ni nang sa una pero mga sara ni sa una di nga ni. Nay kuan. Kuwan to kanang nay ginamos. Huwag mga carrots, ginamos raw og sibuyas. Karoon na Suka. pa sa social. Bay. Mura na nag-atsaras ka ng manok pa, Senyor Pedro. Diba? Dito ko siliti na katilaw, atsara ang lamia, katong kay ang ila, ate Imi. Parang gagmadya, isang pagkahiwas kuan. Kapazas. Dahil gibuwad. Pagka magkuan, gibuwad. Kani puga Alam, may pwede sa pagka. Luto, ito siya. tuba ni tuba. Nakalimot na ako pangadyo sa ilang templa. Nakamot sila eh. Tita! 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 Stop shouting! Bird. Dai. Hala. Dai bata nga sa juglaag. Hala, what's that? Hala. Uy, mulberry. Wow. Tignan mo mulberry. Mulberry fruit. Wow, so many. Look lang ton. Mulberry. Sriud ha? Dah. Dah. Pick. Ya. Wow. Ada one also? Apa? Oh.
Papatatan ko no, papatatan. Bless, bless, bless. Papatatan. Bless Mama Ali. Love you. Darby, dali. Ako ko kiss. Yes, guru. Kiss, Karen. Hug, mama. Ate Saisa. Ay, sa, ganyan ako. Agi lang. Ate Aisa kay Tati. Tati. Mama Ali, miss you so much. Tati Saisa. Mama Ali, miss you so much. Tati Saisa. Hug. Harap nanay ni. Sarap? Nana inside. Eating. Tara ta. Nana Imis. Tono na Imi. Amal guys laot eh. Wala lagi. Nagong bebos, pero sa taka? Tolo na ila prami. Mimi. Mami. Ako di mo ko. Nga ito matay sa kudu. Ako di ko nagdangagad to. Napanghugasan gahapon pa to. Sige man kong ubo. Ang kana gabi-gali pero kubiin man ta naabot. Ang lagi, grabe lagi manghugasan gahapon.